ng showbiz mga katropa, Nadine Lustre. Andam nga Mo-Suporta Pag-Usab Kon Modagan pagbalik si Mayor Leni Robredo sa 2028. Uy, murag full support gini si Nadine kang Naga City Mayor Leni Robredo. Atong sayron mga katropa ang maong detalye kauban ng ato ang showbiz news correspondent Inday Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Charan! Ay, good morning mga maring mainit-init nga balita karubuntaga ay gipasalig ni Nadine Lustre ang iyahang suporta kang Naga City Mayor Leni Robredo kon modagan kini pagka-presidente sa 2028 nga eleksyon. Wow! Matod pa sa aktres nga andam siyang moendorso pag-usab kon mausab ang hunahuna sa kanhi Vice Presidente. Una nang niingon si Robredo nga unfair para sa Naga kon gamiton lang niya ang iyang pagkamayor isip jump off point sa eleksyon. Mas prioridad karon ni Robredo ang pagserbisyo sa iyahang lungsod. Apan alang kay Nadine, labing mamaayo nga presidente matod pa mao kadtong dili gusto mudagan sa sinugdanan. Nagtuo usab ang aktres nga ang tinuod nga leader mao kadtong dunay kinasing-kasing nga sa pagserbisyo og dili lamang gahom. Bangas ka? Ag mga kanta mga maring ato ang grabe kainit nga nagdilaab nga balita. Karang buntaga ha. Ako ni si Maring Inday Erica dili gwapa dili mistesa dili parehas ni Nadine. Og dili parehas ni Leni. Apan ay ka magkumpiyansa basin og mapon maako na mo. Bye.